pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Excited mo mo ison? Oh yeah. Praise the Lord. Ano excited ko? Excited ko na hindi ka kabuntagan. Alam sa pagtahon, sa pulong sa Ginoo, manindog tayo ison. Manindog ta. Okay, ang pulong sa Diyos, makita na to sa Proverbio, Kapitulo 3. Proverbio, Kapitulo 3, versikulo 3, ngatos 4. Okay, praise the Lord. Andam na. Ingon din niya ang pulong sa Ginoo, panultihon o Proverbio, o Proverbs, Nagingon 3, ngatos 4. Ayaw gayon isalikway ang pagkabuutan o pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog o isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios o ang tao o makabaton kag maayong panabot. Mag-ampo ko sa pulong sa Ginoo, ampo ta. Amahan mo kalagit nun, salamat kaayo. Nini nga kabuntagon, ikaw ang Diyos nga, mo'y sentro. Ikaw ang rason, nga nung Ginoo nga, nangalagad mo. O nga nung ikaw ang rason, nga nung nabuhig mi. O ikaw ang rason, nga nung niami. Salamat kanimo Ginoong Diyos, nga nini nga kabuntagon, makadungog na po ni si pulong. Dihugay kining imong alagad, imong gamiton karon sa pagpanulti ni ini. Salamat Lord sa mga tao nga niya karon, ablihing among idulungog, ablihing usap among kasing-kasing. Walay gahom ang dautan, walay gahom ang kaaway sa pagbalda karon. Kini nga dapit Lord God, amo ning giilang imo ning teritoryo. Salamat Ginoong Dios, ang tanang kabaldahan mo gi-rebuke. Ang tanang buhat sa dautan amo gi-rebuke in the name of Jesus. Lord, salamat kay Ginoong Dios nga matag usa mo uli nga malipayon, mo uli nga gawaston, mo uli nga madaogon. Ug salamat kayo Ginoong Dios kay kini imong alagad karon, imong ipaluyo sa imong cross. Salamat kini nga adlaw, salamat kini nga kabuntagon. Ang imong pangalan ang gituboy. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Ngayon sa dili, live a legacy. Usa ka pagkulunan mga kaigsunan nga atong makit-an, no, atong masayran isa, let us think of our relatives or friend who has passed away. What do we remember about this person? Pag hinumdum ko tayo sa katao, sa atong paryente, sa atong mga friends, unsay mga butang, unsay iyang gibuhat atong mahinumduman. Na unsa kunoy legacy, word legacy, mga butang na igsoon nga dili nimo malimtan sa iyang kinabuhi. Imong mahinumduman, mawala na siya ang kalibutan na imong mahinumduman. Only Jesus Christ, amen. Si Jesus Christ mao lamay tao nga nagpakatao aron ikaw maluwas. Mao na legacy nga gihimo ni Jesus. Muna usa ka legacy nga gihimo niya aron ato siya mahinumduman. Di ba nindot kayo imong friends, imong relatives, siguro imong ginikanan. Imong ginikanan, maayo kayo siya, mabuutan kayo siya, magyatagon kayo siya, faithful kayo sa Ginoo. Imo siya mahinumduman. Unya kana siya mga kaigsunan, imo siya mahinumduman sa kada barog nimo o kada sulti nimo, imo siya matestimony. O na siguro, mao po na kita nga mga tao sa Ginoo sa nini, live a legacy. Nga dili gyud mapugnan sa imong kinabuhi, nga din nahimo kang Kristohanon, nahimo kang Dios nun karon, nahimo kang nangalagad karon sa Ginoo, unya imo gyud ma-mention kanunay nga si Jesus na gyud maayo kayo sa akong kinabuhi. Daghan kay mga tao mga kaigsunan, musugot sa dili, daghan kay mga tao sa kalibutan, nga bisan sa kadaghan silang sapi, wala sila mahimong malipayon. Gubot kayo lang kinabuhi, miserable kayo lang kinabuhi, nga naman, tungod kay wak sila nakailang, wala sila nakakita og tinuod na Dios. Kay kasagaran po sa uban, pagdahilaghan kay kagkwarta, ang imo ng Dios, imong kwarta. No, dili na kayo nimo ma-appreciate ang kayo sa Ginoo, kay usa pa may imo pangayo sa Ginoo, nga naman imo tanan. Mayon ka nga, mupalit ko ani, mupalit ko ana, naa nimo mahitabo na gyud kay nga naman, naa nimo dili na bitaw magamit ang faith. Dili na nimo magamit ang kahulugan sa pagtuo. Nga karon mag-ampo kag sakyanan, wa pa nahitabo. Yes Lord, brudana. Ako gani gidamgo na gani ko. Gidamgo ako. Gidamgo na kog sugod kay excited ko nga by 2021 doon ako'y sakyanan. At sa ligsoon, usa ni sa mga action of faith. Action na. Legacy. Ako legacy mga kaigsunan nga ako yung mabilin na nikalimutan na nagwali ko kong YouTube. Nagwali ko Facebook. Mingon din ako ang papa, mingon siguro akong mga anak. Mingon din sila dito sa akong mga apo. Na ako'y apo, puno mapuhot.
Ngayon din sila, imong lolo, nagwali to. Nagwali to gyutso. Nagwali to Facebook. Na po niya, yung po ni Facebook, di pa po ni mawala na nakoy apo eh. Oh. Ngayon sa din, pag una-una po na, wala kita yung una-una, wala tayo una-unaan. Kamu ko nobi, kamu ko na una-una. Di ba kasagaran dito, pag nakakita yung but-but nga istorya, nakita ang but-but doon, ito masulti ka nun ay. Muray ligasing, ngayon masulti ka nun ay. Maaw kayo. Unay binut-but ka din, pula man to. Pula to, dito tinuod. So, sa ka to sa istorya, ito may lang may duha. Gansi ka, wey. 98 kabuk negatibo niya, duha rin tinuod. Gansi ka, kaya kinabuhi. No? Legacy, kanabang dili di mo malimtan. Dili mo malimtan. Ingat sa din eh, duha ka butang, ako nakita din eh, duha ka butang, nga usas sa mga yapi din eh, nga mahimo kang, ako masahon din eh sa English, mga kaisona. Ikaw din eh, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Usa ko na mga kaisunan, love and faithfulness. Dili ko nun nimo pwede nga imong biyaan. Ang pagkamahigugmaon o ang pagkamatinunanon, usa din siya sa mga yabi nga mahimo kang nindot sa tinanawan sa Dios. Atong kinabuhi mga kaisunan, usa din siya, bind your neck. So, atong ikwentas, ibugkos, ayaw pong ihikot, iksoon. Butang lang. Salamat kayo sa Ginoo mga kaisunan. Actually, usa din siya sa mga positibo kaayo nga mga butang. Usa din you will win favor and good name. Kana lang nga word. Favor, then good name. Good name. Saan good name? Maayo ba kang tao? Maayo kay ka i-mingle sa uban, maayo kay ka katubangan. May katubangan. Dili kay ang legacy nimo, maayo na katubangan, initali ko na 50 ka. Ay magkaigsunan na to din wala di simba. Ana sila. Silang tanan nanimba gyud. Rabil. Oh, kana pamilya ha, grabe kina sila ka lisod sa una. Lisod kina sila sa una. Nya karon gihayahan sa Ginoo, hinay-hinay. Hinay-hinay, tanawa ko. Yan ilang kinabuhi. Na sila ni Simba. Pastor, dili lang sa amin mo Simba. Amo lang ni kayan sa aning istorya. Kaya daghan na kayong gigalan, Pastor, na ang akong anak, sakit kay paminaw, na negative na positive na sa COVID. Nya, rapid test pa gani. Iyang anak kay Scout Ranger. Wala sila ni Simba karon. Ikuligayan na po nato ng istorya ha. Kay basin mo niya o pag-abot dito, istoryahan na po mo nang nanimba. O yung, kain mo na yung na-positive na pagpag imong anak. Niluurang din tayo. Bisa pa kasi out ng word. Basta kayo marag realidad kita nga naanak yun. Hindi kayo ulit yun. Dino, dito na. Mo yung kinabuhi, dino. Kaya, doon yung mga tao nga, mo condemn sa imong kinabuhi. Ako, dili kay ko. Ano mo mong pandemic mga kaisunan? Ang number one good nga, iyang ilos ato kuhaon niya, i-destroy niya ang atong utok. Una niya, emotional dayon. O bitaw to si Sir Miko, ino siya nga, basta dili lang sa pumusimba, basta kay sumawan ko. Dito na. Oh, kanang mga ingunanan, sige pag-atsin niyo. Dito ko sa Palawan. Nausap mo na nagkukuporta dito. Sige, mapuno ko pag-atsin. Ang mga tao, naglantaw. Mura naman lang sila palayo, di mo. Dito na. Mura na kag guilty na dayon ba? Saan ako'y career, Saan mo lang gikan ko sa kanan. Mura lang na isipon ba? Pero nagmas biya ka. Pero mga tao, tutok-tutok ni mo. Pag sigitan tanang ni mo. Wala sila niya. Ano ni? Sulusuro yung mga sir. Anak ito. Mura ka na natin ka mo, boy. Napasabtan lang niyo mo silang mata. At iparaman ko. Di ko nila makita nung kasa ko ganang tao. Tanong ko lang, ako ilang tao. Mga sobrang pulo din ito. Social distancing dito ng Palawan. Social distancing ka na. Ako ilang tao. Gatindaw mo ko. Huwag mo kumulingkod. Tindaw ka na. Sila tanan naglantaw na ako. Asula po dito. Asul kayo. Samutan lagi yung sa ato mga, Sir, COVID ka? Hindi na lang nakukuha ko dito portahan. Sa atong kinabuhi mga kaisunan, realidad na.
Pagdaagan ni mga istorya usahay nga dili mao, dili siya maayo o ngayon ni mo isulti. Ayaw na lang isulti. Ayaw na lang. Kay basin makadamage ka, makadaot ka nga to sa uban. No? Wala nga, kay suna na to, wala sila na simba. Ano na sabi mo simba, pastor? Amo lang sila kaya, pastor, na kanang dili lang ni makadungog lain ang puti istorya. No, kita mga Kristohanon, labananay kita. Kita mga Kristohanon mo na pinaka-crucial sa kinabuhi ng Kristohanon. Kaya once galing ang Kristohanon mag dinaotay, kana, lahi na. No? Pag daoton ganin mo ang imong kabaro, ay kontra din mo. So, mas maayo yun, nga ang church, ang field the gap, kinahanglan na doon na siya unity. Labanan na ito. Ay, mga istorya, di natin. Dahil kaya istorya nga negatibo para sa imong brother, sa imong sister, ayaw sakye. Kunya ka itong musulti, dili to siya Kristohano, dili to kalambigit din sa mong kabaro, dili na siya good, dili na siya maayo nga paminawang. Ano man, pag sulti ni mo, ana, katong na imong gisultihan ka, dili to siya Kristohano, dili siya, kauban ganito silang simbahan, iiwan nga tinoon. Diba? Anak na dayon, mamaot dayon ang imahe sa Ginoo. So, balik ko, leave a legacy. So, atong kinabuhi mga kaigsunan nito sa dinhe, you will win favor and good name. Kanang good name mga kaigsunan mo na usa sa mga ampingan na to, dignidad na. Ampingan na to ng good name, Christian ko, Kristohanon ko, na ako'y Ginoo. Mo na yung legacy. Nga nagalagad yung kahantod sa katapusan sa imong kinabuhi. Nga mo ni legacy nga imong mahatag, makit-an nato sa imong pamilya, nato sa imong mga anak. Ingon sa nini, sa Proverbio Kapitulo 10, versikulo 7, ingon sa nini, we have happy memories of the godly. Ha? Kung sa kuno, we have happy memories of the godly, but the name of the wicked person runs away. O wala. Tanawa na po, kini mga taong wicked. Daghang kayo, sikat kayo. Timos ka mga tao. Makita na ito sinasabi sa Occidental. Kalihan to. Pangalan nilang pangalan. Grabe ka sikat. Tanawa ka ron. Iris. Dili na ni mo mahinumduman. Dili na ni mo mahinumduman sila. Kaya ang ilang legacy, daotan sila. Ang ilang legacy nga gihimo, makadaot sa tao. Makadaot sa mga tao, mga bata. Ano man, mo'y mga rehinumdan bitaw ito na ay gitawag o rehab, na ay gitawag o kanang CBDRP. Pero ang akong gikalipay mga kaigsunan, kay mauni ang hinungdan nga nakasulod ko mga opisina, nakawali ko sa pulong sa Ginoo. Because sa eternal cleansing. Kaya wala ting eternal cleansing, di ko kasunod ng mga opisina. Walay moral o walay values formation nga nakaabot nito sa mga opisina. So, tungkol na anak. Pero nakanami mga kaigsunan, kay kining atong legacy, ingon nga Kristohanon, ni Barok ka, taliwala sa mga pagsulay. Muna legacy, Kristohanon mong ko. Nawa, good name na siya. Good name. Naangay na itong ampingan, naangay na itong hawiran kanunay. Paliko na ko, love. Nanglan ka mao kang higugma kanunay nga tos Ginoo. Faithful ka atos Ginoo. Faithful ka atos Ginoo. Dunay pipila ka mga butang din nga ingon sa dinhi, how do we leave a good legacy for our children? Giniskutan din mga kaigsunan about the value sa usa ka bili, usa ka legacy nga atong ikabili ngadto sa atong mga anak. Nakita karon mga kaigsunan, kita ang generation o ino na to, kita ang first generation parents. Nakatong mga anak second generation na. Ang atong mga apo, kita mga anak ngadto sa atong mga apo is a third generation. Ngadto sa fourth generation. At sa imong fourth generation, kini nga legacy mahinumduman ni makit-ani nila. Akong lolo, walay legacy nga ikabilin akong lolo. Katorang iyang pagka Pedro Pinduco. Oh, Pedro Pinduco man akong lolo. Ug akong isulti ko nila, akong lolo, powerful kayo. Oh. Mo gapos ko baboy siya usa, tigulang. Gapuson niyang baboy. Siya, iyang kawiran. Sudan nito ang loloy. Oh, niya nasa partner na bitong dako tustos, abta. Oh, naato siya partner nga gamay tao, hindi. Talaga siya sa akong lolo. Pero akong gibreak. Hindi ko musugod nga akong lolo mahimong masunod na ko. Hindi, i-break na ko, pinagay sa akong pangalaga niya sa Ginoo. Number one, kabutang, isa nini, live for a good name. Okay. Ecclesiastes 7:1, paliw ko basa.
Live for a good name. Puyong ginata nga kinahanglan maayo atong ngalan. No? Recorded. Most of us think of inheritance in terms of material wealth. Doon ay mga tao nga, usa kay mapanunod nako sa kong mama, usa kay mapanunod nako sa kong papa, usa kay akong mapanunod ng mga mabenepisyo ani gikan ani nila. Una-una kita, usa kay ako sunod nila, no? Most valuable legacy we can leave for our children is the name they can be proud of. Kanang proud sila sa imong pangalan. Mali usa ka valuable legacy nga atong ikabilin ngadto sa atong mga anak ang nindot nga ngalan ng Kristohanon. Amen. Amen. Anong kana kay giwali pastor? Pwede man na tanan nga ginikanan dinhi. Kana siya, preparation ni siya pagmahimo ang batanon karon or ang iyang parents karon ila na da ang mahinumduman ni. Kaya ang valuable legacy nga ikapabilin ngadto sa ilang mga anak mao ang nindot o maayong pangalan na proud sila. Ano ba? Okay. Mangutana ko ninyo karon mga bata. Proud ba mo sa inyong papa? Proud ba mo sa inyong mama? Ha? Mangutana ko ninyo mga edad-edaran proud mo sa inyong papa? Natural! Proud yun ang dito. Dili. Kapag puro nito bunal. Ha? Ikaw ng Bible, taura ang imong ginikanan. Kaya mutaas imong ginabuhi. Sa ito ba, pag tao ni Bada, proud na ka. Hindi ka mutaas, na istorya sa imong ginikanan. Pag istorya mo, tambagan ka. Ilong diya? Dili mo to! Kaya naman, kung dili siya proud siya, papa. Dili siya proud siya, mama. Kaya naman, kung sabi nakita nila, basig pula po. Ha? Basig pula. Utbot ba? Masaad? Dili mahintabo. Palitan ka ng payong, dili na palitan ng payong. Kaya ang pag-ulit, excited yung bata. Palitan mo payong ni papa, palitan mo payong ni mama, pagkabot ito, nasunog ang tindahan. Wala palit, nasunog. Direra ka ha? Inaragod ka. Ay, nagbutbuti. Di ba? Punto na na to ng mga istorya, mga kaniyan to, ato na dungan, punto na to. Una kayo i-promise yung mga anak, kinanglan mo tahuron. Hello ba? Mga kainsonan. Hello ba? Ha? Okay, para may mo kang naka-good din yung ka. Dirira ka kay palitan niya na pan. Ulit, nasunog ang bikiri. Nasunog ang bikiri. Kadugayan na na, lipalit ba ni? Lipalit mo ang ginirason. Bilin na ako. Nasunog na pong bikiri. Ano na kapitan mo? Katawakan mo din mo. Inanda mga kaisonan. Kung sa kaisonan sa Ecclesiastes 7:1, Store, aliw ko sa Ecclesiastes 7:1, sorry. Ang maayong dungog, mas maayo pa kaysa mahalon na mahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay, mas maayo pa kay kaadlaw sa imong pagpuliso. Maayo pa daw, ang maayong dungog, maayo pa sa pinaka-expensive na perfume. Ingles sa English nga akong a good name is more valuable than expensive perfume. Ang nindot nga ngalan, maayong dungog, mas bililhon pa kaysa expensive kayo, mahal kayo nga perfume. Niya, maayo pa kuno ang imong kamatayon kaysa sa ito pagkahimugso. Balik ang istorya. Kaya tamatay mo, anak, o sa'y rason, anak. Inig mamatay ang tao, pagkamatay anak niya, ikutan na niya siya sa lungon, di sa pagkusa siya ka makasasala, dili yun mo masulti itong iyang pagkamakasasala. Tinoo dili. Sulti he, sulay. Kini, kinang matay, dautan gini. Ang bagyod ka! Ikus paganian, istorya na. No, ingo man itong usangap, buwali nito nga. Pader, kiningin mo anak, na ingon, ipusel mo ito. Kining mo na, dautan mo na siya, perte sa buwan. Perte sa buwan. Ang usa na kauban lagi ka na, pastor mo na usa, dapo-dapo mo itong lawas ng usa. Siya pa, paglingi niya tayo, bintana, mabaw-mabaw man. Layak tayo mo siya dito, muna. Sunod mo itong gawali. Perte sa buwan, naman mo na yung wala man. Maayo pa na imong kamatayon kaysa imong pagkatao.
Diba? Kinibata ka. Gusto ko nung ano. Pero pagkamatay, daikon yung gawin. Daikon ka. Daikon ka. Mas maayo itong daikon na tinuod yun. Amen. Live for a good name. Ha? Live for a good name. Kinanglan mo puyo ka din nga nindot yun na tumanan. Oh, maayo yun ka. Maayo ka. Kastuhanan. Maugit niya ang pinakanindot na pangalan ka na naatay Ginoo. Ha? Kana naatay Ginoo isa pa ngalan ni mo Marcelo Sumaylo Jr. Anak pinipadihan ang ngalanan yun. Pero mas maayong lamig paminawon ka ng Kristohanon. Wala na yung mula ba anak? Wala mo guna. Wala na ba bahiran mo? Diba? Kanya mo na yung lamig kay ngalan. Mo pito na umubad tungkol sa kalamig kasi ngalanan nila Christian. Hantay ka namin, di ba? Ngalanan, Christian. Nasa pamangalan, Hindi ka naman ngalan, may kalamigitan ba sa Diyos nun ba? Christ, Christine, may mga kalamigitan. Pero, Diyos nun magod nga, ngalan, dungo, paminaw, nami kayo paminaw. Di ba? Inon mo nga. Ayaw sige inom. Kaya mo nga ng Christian. Ano yun? Nana kayo hugot? Amen. Sige inom. Christian ka ka. Wala di pala humog ang Christian. Uy, wala uy. Wala. Ganun nga, nasulti na ko na. Good name lagi. Good name ba? Buta ko ito sabot ba nga? Dili po pinaagis. Natunong nga na Christian yung ngalan. Pero kanang Christian ba na ito ang kinabuhi? Kanang ito bangalan? Kanang Christian. Dili na ngalan yun nga na butang dito sa PSA. Kanang Christian na ngalan. Kanang Kristohanon. Diyos nun. Good name na siya mga kaigsunan. Okay, matay tali kalimutan na nga naa kay good name. Okay? Good name. Ingon ang Proverbio, Kapitulo 13, versikulo 22. Sa gingon, Moni usar sa mga butang nga imong mabantayan kanunay. Good name, dili lamang sa padaghanay kwarta. Hinumdumi ka Kristohanon, mao ni ang kinabuhi mga kaigsunan. Doon na kay madawat, doon na kay ma-receive. Ingon sa dili, good people leave inheritance for their grandchildren. Ang good people ko no, maka-inherit pag ang iyang mga apo. No? Ang tao mga good people, maka-inherit bisan pagani ang iyang mga apo. But the sinners will But the sinners will passes to the godly. Sabi mo pasabot. Sige, sulti niya pasabot. Proverbio Kapitulo 13, versikulo 22. Sige, sulti niya sa inyong Biblia. 13:22. Ang mayong tao, may bahanding kabilin sa iyang mga apo. Tanawa! Apan ang bahanding sa mga makasasala, mapalagian sa mga batang. Ang good name, usa sa mga ma-inherit di mo mga kaigsunan, maka-inherit sila, imong mga apo. Ang maayong ngalan, o maayong ang kinabuhi, maka-inherit ang imong pamilya. Amen. Di mo malipay mga kaigsunan, nga mamatay ka ni kalibutan na nagalagad ka sino, ang imong ikabili nila, Kristohanon ka. Tanawa ni nagdunit ani. Ani bag ani simbahan. Nagdunit ani nga simbahan, bili na Kristohanon kadunit ka ng simbahan dili. Si lolo o si lola sa ani, gitawag sila og Christian. Kristohanon, Diyos nun. Nasa lagi kadunit nga simbahan. Di ba? Nasa lagi legacy. Na mawala ka ni kalibutan na, uy, mahinumduman ka nunay. Initindom na ko din mahinumdum ko. Nga naman, aning dapita, gibutang iyang dugo. Nilulas ani. Ano siguro to ani? Berkali gitu. Ano lagi gibutang? Dili pa man stage sa una. Namatay siya. Dili, wala na kasabot ka. Gidugman kita yung dugo. Dili, natunong lang. Dahil iyan na yung gidunit nga church. Iyan na yung gihatag sa simbahan. Kunya, anak kalami lamang nga legacy tungod kay nakabenepisyo hasta ang iyang mga apo. Di ba? Kisa may apo niya, Junjun, Angking, si Dore. Nakabenepisyo ang iyang yung mga apo. Sa manding bibi, nangapo na. Nanay, dagang kayo nakabenepisyo din eh. Di ba yun nga ba? Na wala sila good name. Wala sila good name mga kaisunan. Dili na makabenepisyo din eh.
So bato may pasabot, ang panalangin sa Ginoo ngadto sa mga henerasyon nimo. Amen. O sa gisulti, ingon siya din nga ang mga tao maayo maka-inherit, but ang mga tao makasasala, ang ilang mga bahandi i-transfer nimo. Ang ilang bahandi maimo. Alanganin ta, tuo, pastor. Di ka mo tuo. Si Solomon mga kaigsuonan, usa ka taong righteous, ang mga hari nga makasasala, nagdalang tulinada ng mga bulawan ng dunia. Tuo ka nga ang panalangin sa mga taong mga makasasala, ibalhin. Wala. Dili lagi kita tanan ni bilib ba? Dili kita tanan ni tuo ba? Kaya naguna-huna mo, asa ka nang napita? Nangawat ni pastor? Dili, i-transfer lagi sa Ginoo. I-transfer lagi sa Ginoo ni mo. Dili lagi kita tanan lagi. Ang panalangin sa Dios, i-transfer ni sa Dios. Ang mga tao nga dautan, gamiton sila. At tumutubo yung buwan na isuon. Ang matuo yung buwan. Ha? Tuo ko eh. Matuo yun. Nga kanang panalangin sa mga taong dautan, i-transfer natin mo. Amen. Hallelujah. Ngamin pa dinayon mo muna mo. Amen. Dinayon mo muna mo. Ang una-una, liki mo yung taboy. Hindi yung kamuhang, hindi ka kumundang din eh. Kaya wapad yung ganako na kumbinsi, nga kining panalangin sa Ginoo, balik ko na kong basa. Ito sa, but the sinners will passes to the godly. Ang mga taong makasasala, ang ilang bahandi, ibalhin sa mga matarong. Palapakan ang Diyos. Takabalo, walang takabalo. Sa atong kinabuhi, ang imong pag-amin usal na kayabi sa imong pagtuo. Mailahan ka, kung ituo ka, kuning ka, walang masukok yung o nitandok kang hindi ka mukuyong. Nitandok kang waka ni buha. Ayaw yung tandok, kaya kanang imong pagtandok, usa na kailhanan, nganing sugot ka. Ang iya, sugot ka karon, mahitabok ni panalangin sa Ginoo. Dihati mo. Usahay, asa ka na napitayaki? Ayaw na paguna-una ka sa napita, ay maproblema ka. Pasandahi ang Diyos, ganito o kas Ginoo, pasandahi siya, ngangita siya paagi, na iya ni ipabot niya mo. Awan ko, palit kong sakyanan, si Tintamil. Atong ipalitan ako, di pa ito Kristuhanon. Pastor, palitan ni Pastor. Ipalit ako, Pajero, si Tintamil. Kana na iriya, ako, ninyo. Kana na iriya, property na nila. Ipalit rani mo barato, maunay pag-transfer. Wala ihata, pero barato ba? Mauna niya. Baligyan ako 100, di na ginamsa ko. Nasiya. 5 years ako na ginagamit. Wako, wala nagsakit, wala nagdaot akong sakit. Sige kong gebe, paparehistro. Di pa itong barato di hay. Ano ba? Karon, palit ko 160 ka sakyanan. Tanaw ha, katong tabhana na dili Kristuhanon. Isa pastor, 160 kini pastor. Po ni pastor, wapo kayo makina. Ako makina, wapo kayo. 160 kini, pwede ng iyong bra. Pastor niya ako bra. Gamito na muna sa ministeryo sa Ginoo sa pastor. 130 lang pastor. Di ko dili ko. Authority nga na sa Ginoo na mo. Gamito na to, dili pwede to. Pastor, dili. Itugot ni mo na brad, Sintuches, palito na ko na. Baan siya, siya naka-50 mil hangyo. Kamu ko na, kamu ko na. Inyo sakyanan ako'y hangyo. Di ba usugot? Kristuhanon ba mo? Sabtang maayo, nga kining butanga, mga tao ni nga makasasala, mga sinners. Dili sila matarong, dili sila Kristuhanon. Siya sila dito. Ino na isa, Pastor, tunga-tunga lang ta, bahin-bahin lang ta, 115 lang. Laka! 45 mil akong hangyo. Palakpakan na kami. Mauna siya! Duha kabutan na nga akong example ninyo. Dili kayo. Kanos na kakapoto ni bulawan na ni. Kanos na kaibalhin ni mga sakyanan. Mayo ka ni kuha.
Wagan ni kay parkinganan. Maglisod ka ni tagpa-parking. Di ba? Ingon na, simple rin po. Ako waragod ko lang pagpang nabuti na yung gayran ko sa Ginoo. Importante ko na matransfer yun, dili kay wala yun na hitabo. Sakay ko sa sakyanan, dugay na kayo, nanapoy mingon, Pastor, by 2021, tagaan kayo sakyanan. Tadi, idamgo na mo gabi eh. Idamgo na mo bago kayo sakyanan. Kakalapay kayo. Pagtuor man yung katuwa. Itawagan ka, Pastor, ipalo ko sa imong ministry. Awa, Pastor, ipalo ko sa imong ministry. Yan ang trabaho yung dili relihiyon. Hindi na kayo daw eh. Hamugawayon kas Ginoo, Pastor, tagaan kag sakyanan, mahimo kang hamugaway. Tinuod ni dili idamgo. Gidamgo ko gabi. Nambur, yung mata. Abi kong naanak yun. Gitawagan na mo ka. Maunay usa sa mga butang. Di kasi, ang yabi ani, ay kung malakas Ginoo, ay mo lang ang faithful sa Ginoo. Ayaw yung ibutang kanunay ng unang-una na ito ng kwarta. Mahimo kang Diyos di mo ng kwarta. Usa ka butang, hinan ko, Pastor, mupalit ang yuta. Mupalit ang yuta, Pastor, nga kanang kantidad o milyon na bin. 1 to 5 hectares. O ginay, abirit sa yuta, Pastor. Ayaw pagsakay sa presyo. Ikaw gano man? Ayaw pagsakay o presyo. Sige kung imagine, hindi masakyan. Sakay ganito. O panalitan, 1 million, imo na itong 1.1 million. Di na kayo panalitan ko sa inan mo niya. Kung sakay ganit ka, Pastor, bisan pag 20 piso, bisan pag 50 piso, ining pangutana sa bayan, pila gini ang kaligyan ni mo. Pangutana mo gina, pwede mag-ikaw sunod dito itong bangko. Ay, kasabahan. Ayaw pagsabahan. Ayaw pagsabahan. Pangutana niya. Ining bayan, sige bayan na ba? Pila mo gini ay bayan ani, pila mo gini last mo price ani di ay. Brad, sis, paano ba yung tani? 50 na yung tani. Isakyan mo kung ni Gadil. Booking ka. Sa 50 pesos. Sa imong naong, magsige na siya tanaw ni mo, yun na siya, gana, di na kasalikan. Gamay butang! Mabigil na siya ni mo. Gamay butang, mawala ng iyang trust ni mo. Pinga na, unay good name. Amin ba isawa? Wala siya. Usa na gamay butang! Gawa sa negosyo. Negosyo ka. Kabalo ka nga mo online, natural. Sila gahago, gamotor. Nagsigig pang pasa-pasa dito. Hago, biya ko na. Lisod po doon. Usa ka to, sigikan sa... Saya tawagan na. Kanang supplier. Usa ka to, sigikan sa supplier. Pagkabot din lumitik ko na lang, kadakong. Pag negosyo mo daghan mo rin, kadaghan mo mabangkrat. Kinahanglan na kay ginansya. Nasaktan ko na yung mga kaisolan. Nagbaligya kang kulon, nagbaligya kang sugang, ang presyo 35, ibaligyan niyo ng 30. Tsakong lakan siya na. Laway na gani puhunan, wagani ka, yaw ra ba? Yaw ragot, ayaw mo una nga mo sakay na yung ka. Kaya kanang utanga, makadhaot na nimo. Ingnan itong baligya. Ilang bigay po ani. Ilang mo sakyan eh. Kabingon siya, muli mo ha. Okay. Yaw na dito. Ginansya na yung ka. Hita po na. Alay kayo. Madapo na po. Huwag pang pulpong halin. Pero gusto na ko po na yun. Live for the next generation. Number 2. Live for the next generation. Okay? Magpuyong ko ng tayo para sa next na generation. Ang atong ngalan karon, atong ampingan eh. Ang atong ngalan ron, atong ampingan karon. Kay naatay next generation. Ayaw himoa nga karon na ni. Dili na ay next generation nga imong preparahan, nga imong ngalan buutan gyud. Okay? Value our children and be a good example for them to emulate. Sa kuno, kinahanglan kuno nga atong mga anak ato na silang i-value. Tagaan nato na sila og nindot kayong maayo nga kinabuhi. Unya mahimong puta good example to emulate. Emulate. Sundobon kanila. Mahimo po na silang pastor, mahimo po na silang kastuhanon, tungod kay mo emulate sila nimo. Amen ba? Okay. Sa atong kinabuhi, mao ni, ayaw pag kinabuhi karon nga para lang karon.
for the next generation. Mao ni tay tumong nganong imong mga anak kanang imong simbahan kay mao ni imong preparasyon. Mao ni imong preparation nga kini ako mga anak adto gina ko ni katus Ginoo kay para mahimo po ni sila Kristohanon. Mawala ko ani sila pa mahimo ng Kristohanon. Na sa inana lang. Salmo 78 4 ngadto sa science. Hallelujah. So, mao ni ang mga butang, no? Ang atong imuon mga kaigsunan, ingon sa ni, we will not hide this truth for our children. We will tell the next generation about the glorious deeds of the Lord, about His power and His mighty wonders. Atong isulti nila, atong Ginoo, powerful kayo, atong Ginoo, kahibulungan. Mutubag siya, mutagbo siya, muayo siya nimo. Ingon na atong Dios. No, yun na siya. For the ancient laws to Jacob, He gave His instructions to Israel. He commanded our ancestors to teach them their children, so the next generation might know them, even the children not yet born, and they in turn will teach their own children. Ang mga tao sa mga kaniyadto, mga kaigsunan, grabe ng English. Hangat ni masahod. Ay matong binisaya kay relax na kayo pa ba? No, pero kini English, hangat. Mao ni akong gigamit mga kaigsunan. Kini mga kaigsunan, kanunay ni nagkatubang kini nga akong gigamit. Nagkatubang ni kanunay yung mga tao nga kurukuruko. Tubang gani Ma'am Island Bernedo. Honest siya, bunjol ni nila. Yang ano nga ako gi-apply karon din kay ako nakit-an epektibo ni. Kay ngano man mauni akong nakit-an nga sekreto nga paagi nga aning kalibutan na dili lang di ita makinabuhi para karon din for next generation. Ayaw pag binuotan karon kay para sa imong pagbalingon, pag binuotan karon to emulate sa uban para musundog sila nimo. Ha? Okay. So, kaniadto mga kaigsunan, samtang nagbiyahe, naglakaw ang mga tao, mga Israelita, naglakaw sila diha sa dalan, dunay gitudlo sila. He commanded our ancestors to teach them their children. Gisugo yun. Gihimog yung balaod na itudlo ni. Mabito na naatay prayer, naatay sharing sa Bible sharing sa ato ang matag gabi kasi tinga sa lasutso. Kami mga kaigsunan, kini mga ako mga adopted din si Tia, si Maymay, si Jinjin. Kini sila maayo na mangwali. Ayaw na. Oh, kamao na gyud mangwali. Ngano man? Kay makita ko nila, dahil po na kay sila gidad, muwali man si Kisi. Ulaw kayo. Di sila muwali, si Kisi muwali. O si Kisi muwali. Katuungan dili. Ngano man? Binata na siya. Pero grabe kayo mangitag bersikulo. Kanang lagmig yung bersikulo nga makitaan. Kini pa, muna ako isyero. Masurprise ko kada hatang yung bersikulo na ko. Nakasapag man siya ani o. Tinukot lagmig yung mga bersikulo yung makita. Yan yung isyero na ako. Malipay ko. Wow, kini mata pastoral gini ba? MJ, bigger. Ini si bigger. Proverbs, Psalms, MJ. Ato po sa mga Genesis, ato po sa mga Leviticus, ato sa dito. Magkaraan niya. Bisa kanta puros karaan. Isi mga binak ko lang niya. Mga binak ko. Lakaw, dugat kayo maabot. Dali ba? Susayaw pa. Lagi. Kung ka? Bisa natulog. Kalitagan. Di pa ta ko hiling usayaw. Ikatulo, katapusan. Asa kayo ni? Taas kayo ni? Tapusan na ni. Live for eternity. Ang atong kinabuhi mga kaisunan, number 1, dinina, good name. Ha? Ang bigay yun na, kada Kristohanon. Mahimo kang faithful sa Ginoo. Giver. Unay good name. Dayon, live for the next generation. Ang imong kinabuhi karon din for the next generation na. Dayon, kini atong kinabuhi karon for eternity. Dili, ang imong buhaton karon din for eternity na. Ang atong buhaton din unsay gibuhat nimo din eternity padulong na. Amen. O dautan ka,
eternity gihapoy padulungan. Ubuotan ka, eternity gihapoy padulungan. Ang nakalami lamang sa eternity nga buotan ka ay na I promise. Na I promise. Puyo ka, dugay, maayo imong kinabuhi. Pero katong tamutan, magpuyo nga sakiton sila. Puyo sila dugay, kadaot ang ilang padulungan. Ngunit ang pulos Ginoo mga kaigsunan, Matthew Kapitulo 6, versikulo 19 hanggang 20. Ayun sa nini, invest in God's purpose for our life and relationship, what matter to us, and in good works. Then, we enter this world naked and empty-handed. Ning-abot kami kalimutan na, dili pinuon ng gisulti ni Dr. Rosaroso nga gikaluhaan na kandaan o problema. Hubo lang yun ta. Kaya ng bata magkungkong bitaw, kaya nagkungkong ng problema. Dili na tinuod sa Kristohanon. Nigawas ka din naked, hubo kanan, waag yo'y biste. Kanangin mong gikongkong, kung naatas Ginoo, panalangin. Amen. Kaya kas Ginoo, wala pilamot niya. Ano na po din Ingon ang Bible, ayaw magtigong, paliw kong basa. Ayaw kong magpagtigom ang mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tayan lamang kini o butkuton sa anay o gawaton sa mga kawatan. Okay. Pagtigom minuon ang mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit diin walay taya o anay nga mga butkot ini o walay mga kawatan nga mga kawat ini. Kay hain gani ang inyong bahandi at sa dito ang inyong kasikasi. Okay. So, aning kalibutan na for eternity. Okay? Kaya hain puno ang imong bahandi ito dito imong kasing-kasing. Ngayon, Bible, do not store up treasures here on earth. Ayaw din mo pagtigom o bahandi din Ang atong kinabuhi, kinahanglan, kamautang, luluhol, o budangog na ito sa ima. Ang imong gianhin karon, usa na siya sa mga investment, usa na siya sa mga pagtigom o bahandi dito sa langit. Ang Diyos mo panalangin. Balik ko na po, good name. Live for a good name. Live for next generation. Ikatulo, live for eternity. Ang atong kinabuhi, sugot sa sarili, aning kalibutan na, kinahanglan na doon na tayo legacy. Doon na tayo legacy. Wala ta din magpabili ni kinabuhi ng Kristohan. Anin doon tayo so? Usang kabutang, ingon ang Bible, last passage sa verse sa 21. Ingon ang Bible, hain gani ang imong bahandi. Tuwa dito ang kasi-kasi. Nilingan ka puntagon, ikaw nga niagar din, ni agyon. Naagyon sa Diyos ang iyong bahandi. Ngano? Ni aka. Taliwala sa ulan, taliwala sa kabugnaw sa panahon, taliwala sa kinabuhi na doon ay mga pagsulay, naakatibaro, ubusan na sa mga son, ubusan na sa mga butang, na maayo ng mga ngalan. Doon na kayo legacy. Doon na kayo legacy. Kung na mga wording sa kumbakbang na nili maayo, at ang ipatsayin sa Ginoo, pausap na ito. Doon na may mga promise na usahay mawala. Doon na may mga promise na guba. Kahit ang pasaylo sa Ginoo. Ang Diyos, wala nang kinahanglan mga butang. Pero ang yan yung kinahanglan, hindi nga kabutagon, hindi mo kasipas. Hallelujah. Kung di ako ugaso mo, papakapit ka na rin, ikaw ang akong itinoan, kung di pa nando'y Ginoo, o di mo ata, sa kabawa ako. Kung ano, alina ako, kung di ako, ugaso mo. Wow, ikaw ang akong itinoan, di pa nando'y Ginoo, sa kagawa ko. Kung mo ay
sundan mo. Ikaw ang ako'y kinuha, kanan ko'y kinuha, sa bawa ko. Sundan mo, thank you, Jesus. Hallelujah. Sa mga padayon sa pagtutulog ng instrumento, atong dahil ko ng Diyos. Atong dahil ko ng Diyos. Atong dahil ko ng Diyos. Hallelujah. Sino ang pagpupsige? Pagpupsige. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ini ang oportunidad. Thank you, Lord. Ini ang oportunidad. Ini ang ibuhat sa pinamuhin. Thank you, Jesus. Hallelujah. We acknowledge your presence. We acknowledge your name. Your name above all names. Salamat, Ginoo, sa mga tao na karon dinhi, mga ginikanan, mga papa o mama, mga anak, mga young people, mga bata. Ginoo, bukat-bukat ni nga mong mensahe. But Lord, mao ni ang realidad, o mao ni ang reality, nga dili mi magkinabuhi, Ginoo, para lamang sa among kaugalingon. Pero mo selfless. Lord, aron ma-emulate ang among kinabuhi, aron masundog ni nato sa uban. Magkinabuhi mi Ginoo, upuyog ni kalibutan na nindot ang manganan. Dili mahimong makadaot ngadto sa among next generation. Nga magkinabuhi mi Ginoo for the next generation. Magkinabuhi mi Ginoo for eternity. Salamat kay Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Doon na niligasi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mag-ampot ha. Amahan na mga langibing balangan, ikaw ang Diyos na may tinubdan sa talamputan. Salamat Ginoo Diyos sa mga pulong karon, hindi na nahatag kini katagbawan sa mga kinabuhi. Ginoo dunay may mga tao karon. Kanihan hindi nadapit, Lord, na dunay problema. Ikaw ang sulbat, Ginoo. In the name of Jesus. Wa ko kabalo, wa ko kita, wa ko kikaila, o kinsa siya. But Lord, kung naamay time na ako ni mahinapit ng mga tao karon mahitabo kini sa pangalan ni Jesus. Lord, in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat Ginoong Diyos na hinakaan ng konekta sa akong kasing-kasing. Salamat Ginoo ang imong pulong. Yano na mo ni masabtan, yano na mo ni madala. Lord, we believe, Father, in the name of Jesus. Sa mga will, sa mga wicked people na transfer na ito sa mga righteous. Ito o aming Ginoong Diyos, na hindi nga kapuntagon, mahitabo na sa among kinabuhi. We believe, Father God, tungkol kay ikaw ang Diyos, na himulungan ng ilang ruso na Diyos. Walay mo lang pa ulit, walay sama ka ni mga Ginoo. Salamat kay Ginoong Diyos. Salamat, Lord, kung ngayon mong alagad karon, itagaan ko mo sa authority